Mao nga moadto sila sa daplin sa suba, magsimba sila dito. Mag-awit sila, magluhod sila, magsayaw sila sa pagsimba sa buaya dito sa suba. O gunya, muhatag sila og halad. Tungod kay gihigugma nila ang ilang Dios nga ilang gisimba nga mao ang buaya. Sa ilang pulo ka anak, mamili silang anak nila nga mayong lawas, kanang walay nuka, kanang himsog kaayo. Mao ilang dad-on dito daplin sa suba kay ilang ihalad sa ilang Dios. Sa diha nga magtindog ang ilang anak dito sa tubig nga taga hawak sa iyang sa bata. Tukpon kini sa buaya og dad-on dito sa pagapaga. Pagtukob sa buaya, magsadya og maglipay sila kay gidawat sa ilang Dios ang ilang halad. Di ba sakit na para sa tuwa? Nganong nag-iningon man sila ana, kay walay nakasulti nila kinsay angay pagasimbahan. Pero nganong misimba sila, kay doon na sila i-espirito nga nangita og Dios. Walang sila masultihi kinsa ang Dios ilang simbahan. So karon mga kiigsunan, balik ta. Sa diha nga ang tao mamatay, mugawas sa iyang lawas ang iyang kalag ug ang iyang espiritu. Ang espiritu mo balik sa Dios ug ang kalag mo'y pagahukman. Sultihan ko kamo, ang mubati og sakit ang atong kalag, dili ang atong lawas. Okay? Kay ang atong 5 senses sa English ni, 5 nato ka mga pagbati, kanang makakita kita, makapanimaho, makatilaw ta nga, makasabutag para, tamis, aslom, dayon kanang mubati tag hikapon, kanang kusiun ta nga sakitan ta, tungod na sa itong kalang. Kusi agad na inyong dapat, dawayaw lang. Sa diha nga kusiun mo, sakit ka ina. Kanang sakitan ka, tungod kay ang imong kalag na simulawas. Pag mamatay ang tao, ang iyang kalag mo gawas sa iyang lawas. O kung ang kalag mo gawas na sa lawas, ang lawas dili na sakitan. Kinsa may inyong nabaluan nga taong patay, unya giimbal sa mar, unya maingog agay. Kinsa kaninyo nakaagi og injection nga kanang antibiotic injectable nga injection ninyo. Kanang dagom nga gamay kayo. Kanang mga bata nga i-immunize. Di ba muhilak ng bata tungod sa kasakit sa injection. Pero ang taong patay kung imbal sa mahon, ang dagom murag inani siro kadako. Isuntok diri sa mga lutahan, suyupon ang dugo. Hingingon bang patayan? Ay, wala na. Nganong di man siya sakitan? Kaya ang iyang kalag, hinggawas na sa iyang lawas. So ang bote pasamot na ko mo ni, mamatay man taog buhi, inigbalik sa Ginoo kung nakaplagan kita, nga atong gisalikoy ang iyang gasa, sakitan gyud ta, kay ang mubatig kasakit ang atong kalag. Mao mga kaigsunan, sa ako nang gikaingon, kung kitaray mo bayad sa atong sala, maimpirno kita. Apan salamat sa Ginoo, gihatag niya ang iyang bugtong anak. Maoy mibayad sa atong sala. Bot pasabot, iya kitang gitubos. Pila kaninyo nakasulay og prinda sa inyong jewelry sa imweller? Alahas. Di ba kung mo prinda kang alahas sa imweller, tagaan kang kwarta. Pero kinahanglan magpatubo ka adto kada bulan. Kung dili ka makabayad, marimati ang imong alahas o dili na maimuha. Kanang rimate, bot pasabot, wa ka kahatag sa tubo niya na kada bulan. Kita mga kaigsunan, giprinda ta sa yawa, giprinda ta ni Adan ug ni Eva dito sa yawa. Og ang nadawat ni Adan nga prinda, bunga ra sa kahoy. Og dili makalukat si Adan ug si Eva sa maong prinda. Mao nga si Jesus may milukat kanato. Ang iyang dugo mao'y iyang gilukat dito sa krus sa Kalbaryo
aron lang mapasaylo ang atong sala.